Kakuwang sa limpyong tubig alang sa mga lugar nga naigo ni Bagyong Senyang gitutukan karon sa DOH. Si Maris Puyo sa report. Gitutukan karon sa Department of Health Central Visayas ang pagsiguro nga mahatagan og limpyong tubig ang mga residente sa habagatang Subo nga naapektuhan ni Bagyong Senyang. Ang DOH Central Visayas niauhag sa mga municipal health officers nga i-monitor ang mga water sources sa Dumanhog, Sibunga ug Ronda nga matud pa sa report sa NDRRMC kagahapon nga mo'y grabing naapektuhan sa bagyo. Dinhi sa Subo, ang Manila Water Consortium nagpadala kagahapon og mobile water treatment sa Alcantara din magamit kini aron sa paglimpyo sa tubig aron mainom sa mga residente. Samtang sa Ronda, ang barangays Ilaya, Tupas ug poblasyon nakadawat og 3 ka water filtration systems gikan sa Mormons. Si Dr. Expedito Medalla sa DOH Central Visayas nibutiyag nga mohatag sab sila og 350 ka mga water containers sa lungsod sa Sibunga, Dumanhog, Alcantara ug Ronda. Matag jerrycan makakupot og up to 20 liters nga tubig. Gikatakdang bisitahon sab sa DOH ang mga apektadong lugar sa Bohol aron maag-apod-apod og tubig ug tambal. Kahinumduman ang Bagyong Senyang nakamugna og mga pagdahili sa yuta, pagbaha ug buhawi sa siyam ka mga rehiyon sa Pilipinas. Matud sa report sa NDRRMC kagahapon. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.